sa seminarista pa ko, usa sa advice sa akong professor nga pare, mingon gayud siya, ayaw gayud mo himo ug bisan unsang desisyon sa kinabuhi kung naglibog mo. Magamay, umadako ang inyong paghahimuon nga desisyon kung galibog mo. Tanan nga desisyon nga inyong himuon sayo. Usahay tungod sa mga desisyon nga dili pinamalandungan, ang atong mga pangutana usab, mga sayo. Ug kung ang atong mga pangutana sa atong mga kaugalingon, sayo, dili gayud kita makabuhat og maayong mga aksyon ug lihok may tungod niini. Tungod kay ato man nga gidali-dali ang atong pagpamalandong sa mga butang nga ngayon atong buhaton. Kung mo desisyon kita ura-urada, sayop ug taphaw lang ang mga mamahimo nato. Muhunong kita sa makadiot. Dayon pamalandungi pagod unsa to mga pangutana sa kinabuhi, mga desisyon sa kinabuhi nga inyong gipangbuhat. Pangutan ang inyong kaugalingon. Kung pila kaadto nga mga desisyon ang sayop ug wala mapamalandungi nimog sakto. Siguro ubay-ubay gyud kitang tanan nakahimo niini. Mga igsuon diya sa itong ebanghelyo karon, adunay tawo nga midagan ngadto kang Jesus ug nangutana kaniya. Maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Kung atong pagasusihon ang maong pangutana sa tawo, murag dili gayud angay kana nga ipangutana. Labi na kung ang atong Ginoo ang atong pangutanon kabahin ni ana. Dili ba? Makaingon kita nga sayop siguro kadto nga pagpangutana. Tungod kay murag katong pangutanaha, walay igo nga pagpamalandong. Murag nagdahom ang tawo nga aduna siya kinahanglan nga buhaton para makaangkon siya sa kinabuhing dayon. Murag ang maong pangutana, samara sa nag-ingon usab kita, nga buhaton ko kini, tungod kay na ako'y madawat, kahuman ako sa pagbuhat niini. Murag usagayod ka to, ka-assuming nga pagpangutana sa maong tawo. Mao nga kung makabantay usab kita, mitubag usab si Jesus sa pagpangutana lamang sa tawo. Kung nakabuhat ba siya sa mga sugo nga gihatag kaniya sa Dios. Nasayod kita nga wala gayud kitay katungod sa pagdemand sa Ginoo sa bisan unsang mga butang. Nasayod kita nga ang tanan atong maangkon pinaagi lamang gayod sa iyang grasya o kaluoy. Kung kita nagmatinud-anon sa pagbuhat sa sugo sa Dios, padayon nato kining buhaton nga walay gi-expect nga bisan unsang mga gante nga madawat. Gibuhat nato kini tungod kay isip mga sulugoon sa Ginoo, mao kini ang sakto. Ang angay ug ang matarong nga pagabuhaton. Sa pagtubag sa tawo nga nakatuman siya sa balaod sa Ginoo, usa pa siya gitubag ni Jesus sa ngay niyang pagabuhaton. Mingon si Jesus diha kaniya, lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhe ug sunod kanako. Kung atong pangutanon ang atong mga tagsa-tagsa kakagalingon, unsa kaha ang atong angay buhaton kung gihangyo kita ni Jesus sa pagbaligya sa tanan natong katigayunan
ug ihatag kining tanan ngadto sa mga kabus. Sa atong kasinatian siguro, lisod gayod kini buhaton. Kay kining tanan, makaingon kita, nga ato gayod nga gihaguan, o gipaningkamutan nga maangkon. Naghago, ug naningkamot kita, nga mahiabot ni ining kahimtang nga anaa kita karon. Mao kini ang dakong pangutana usab alang kanato. Andam bagayod kita sa pagbiya ug paghatag sa tanan aron diha sa pagsunod sa lakang sa Ginoo. Karong adlaw gihagit kita sa pagsusi diha sa atong panghuna-huna ug mga kasing-kasing. Kung unsa gayud kita kamatinud-anon diya sa atong pagsunod sa atong Ginoo. Andam ba kita sa pagsakripisyo sa tanan nga anaa kita aron diya sa pagtuman sa iyang mga sugo kanato. Mga igsuon, dali ra kaayo isulti nya kita mga sumusunod sa Ginoo. Apan dili gayud sayon ang tinuoray nga pagsunod nining iyang mga lakang. Dili kita unta mag-apas sa kung unsay atong mga madawat. Ang atong tan-awon, kung unsa gayod ang atong mga tinuuray nga nabuhat. Pinaagi diha sa pagpamalandong ug pag-ampo. Hinaut ta. Amen.